Liya. Wala. Atago na panghil isa. Panghil be, panghil. Ano, amigo? I'm competing in violence. I've been quiet for too long. Tara, mata. Pangita ka oh. Pangita ka. Sama, rush ta? Rush ta. Uli, ko bali. Gubat gipangita. Gubat ko man na. Forest man ang gubat. Ano ba? Lagi no. Unsa day tawagan na ken? Unsa tawagan na ken? Gubat, Ah. gubat forest. Kanay nga ni kanya to ah. Gubot. Go. Gubot day. Ah, gubat babae mo gud gubat, gubot lalaki. Ah. Baka bo amas sa dati. Panita na mo. Inaya pag may kanay isa mo di madungog. Nice ka na grenade. Nay kontra ken. Another sa ko isa ko. Sector. Lagi day dire blue pink house. Nice one. Na dire pink house oh. Alikin. Hindi na pa isa. Knockdown ng buang. Man to. Nadia. To dapit dool magito. Na broken wall ba ba? Napadali sa kuha lain din. Najat lang shadow ah. Samad. Samad eh. Tabangan sana okay na. Bantay ko. Tabangan sa ko. Gatinga na oh, gatinga. Napatay na mo to sa broken wall. Oh, patay na. Nay Victor dia ken. Kasula ng grenade. Buot. Nay granada ken. Dapit. Abi lang tayo na. Mo ko rin ni bike kay mo pasabot ken oh, naabot mo dire. Number 3. Baba ko Peter. Tara. Tatagupat. Gunshot daw sa northeast. Hindi mo sakay ng skateboard ako ah. Tara. Tara. Isa barila. Iba. Ay, sige barila na lang. Ulo na unta wa pag yun.
Nay, rifle ammo, Ken. 200. Gaya ko, be? May pang reload na ni. Yan ang bandit. Tara, grenade ah. Nana kay grenade? Wala ko grenade. Drop ko da. Nasa sila CR? Na CR. Ay, isa dire ni dapat tara di. Hintay mo sa building, mahangol. Ay ka. Tabang Ken, be? Ay, tabang shadow. Wala ko dara. Isato na lang. Sniper, madani na isa dire kaning nahagdanan nga kuan ba? 105. Kanang gamay bitaw nga lutan. Matanggo ni mo? Mura trap na ko dire. Sa 105 nara dia. Oy, nice one. Batsay na ko dire. Di na makaya. Ako bantay. DC ko, my friend. DC ko. Atong gamay malutan. Kaya sa tanggo na ko? Oh, dia. Jor? Pero dapat anang truck, natapad anang truck nga kuan ba? Jor, wala pa mo naman. Wala pa. Ano ba yung truck? Kani bitaw. Murag wala na maguro dia, mo na ganak down ako na dia. Dapat Ken. Insufficient balance, please top up. Ayun. Maludong lang Insufficient balance, please top up. ako. Tara. Hala ka buang. Yung may tao po. Daga na dito. Isa na SMG amo. Tara ah. Sakay. Ha? Dali raman ta maulo ani Ken. Dali mo ta blue house shortcut. Mulutaw din eh. Tapos mura mo mag-adjust mo. Dula ka GTA wala. Dula. Kabulan yung vortex. Wala ay kata na tay chat ani kay GGG ha. Ha? Yung GTA vortex ako ng iba. Dan chat ani ba kay GGP. Ito ka. Wala yung rifle ko mo dito. Wala de. Nang palba, ikaw pa rin ang baby ko. Ya ikaw. Ay kanta. Oh. Oh, yung stop rin. Drive, tabok tayo. Tara. Kalaban na tamang lot. Tata. Wala ka. Diyan lang ninawag ako. Wala ka, Jor? Wala pa. Wonder K. Oo, to na off din ako. Gayaw-yaw ko dali na. What the fuck? Oh, na dapit.
Building yata na. Nakuha ng bala diya, shadow. Tara, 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 tara. Tara, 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 tara. Op. Naka times 8 mo. Isure og kill ah. Tiwasi. Ay, yawa. Yawa sa iin eh. Ah, dapit. Ambot. Di makita. Igo dayon. Yawa tong iyan eh. Antay, kataguan diri do. Sama rasa to ng building dili. Tata. Sa rooftop barila na rooftop. Luyuan oy. Ayay ka. Kamuta lang. Yo mo kuano eh. Ah, dapit. Barila na. Mura mag naka-ship. Ato, dapit. Ambot. Silencer. Ang katong ganina ba sa rooftop? Rooftop. Nabat sita. Wait lang, pailas ako. Pwede sa tong blue house to. Third floor daw sila. Oy, pagi ako, oy. Third floor sila. Tae daw. Tai-tai ka, boy. Kajat lang. Uy, agi ko. Kajat lang, gen. Isa inaambak. Jar, wala pa mo, Jar? Wala pa. Nawal ba yan ngayon? Duha ba ito kabuk? Ah, dapit. Hello. Oo, dara. Wait. Awa, Wala ta- yung napatay dare. Isara. Ay mo pag rooftop lagi basta dare gud mo na building. GG mo Sa- pag mag rooftop. Nakay na nadero. Wa koy panghil. Duha oy napa isa ha. Na may panghil diya. Wala. Atagi na panghil isa. Panghil. Wala ito. Dila ka naman. Eh hilsa. Kamuta ko. Jila, wa koy live. Patay ko eh. Tabla pa. Mas bobo ka. Terus kita.